Pastor Nildo, any reaction? Kini si actually mga kaigsunan ato nakita nga importante ni kayo. Kay labi sa atong iglesia magud piti naghanang batan-on. Mao. O niya dili la kay careful ang atong mga batan-on kay karong panahon na di na maglisod kay pag-communicate tungod sa atong mga modern technology. Usay gani na anay uyabay na wa pa gani makit-anay. So yan ang problema. So atong nakita based sa ato nga lesson ato nakaplagan nga usan ni siya kapanan-awon o talan-awon nato nga kinahanglan ato ma-prevent sa iglesia. Ato nakaplagan sa ato nga mga singles, mga batan-on. So inyog yung iampo kay musugot lang sa dili per experience sa mga katawhan sa Ginoo na apektuhan gyud ang ilang pagtuo because of intermarriage of non-believers. So dili lang nato ni atong lesson nga mahimo nato nasabtan, nahibaw-an ug ato natun-an atong i-aplikar kung mahimo natong leksyon. So kamo nga wala pa gani makahimo og commitment nga magkigminyo sa dili tumutuo, inyo ginang iampo pag-ayo sa Ginoo. Naiuban nga play safe sila. Kung makatrato sila og di tumutuo, kinahanglan ba bustedihan sa ayo o niya hantod mabautismuhan sa. So naay nagpadayon pero uban pod napoy uban nga makabautismo lang pod para nga makasal. Dili man to kaluwasan partner. Kalawasan. Napagya na nga ang giapas dili kaluwasan apan kalawasan. So ingon ana kini siya nga lesson applicable gini kay sa atong kapanahonan karon. Busa sa mga batan-on, this is a very friendly and spiritually reminder alang kaninyong tanan nga nag-contemplate pa ampo gyud mo sa Ginoo nga magpabilin mo sa pagtuo. Amen. Kasi tiyaan ta mo ang pinakapait nga kahimtang sa pagpuyo kung kamo di na magkauyon. Tanawar ko nyo ng mga couple nga gasimba uban ang mga anak. Arang nindot ka tanawon. So, mao na kung mo na imong ipangandoy sa imong kinabuhi, pugote nga ang Ginoo mo magyan nimo. Ug niya panalanginan ikaw sa Ginoo.